The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Then Jesus spoke to them again, saying, I am the light of the world. He who follows me shall not walk in darkness, but have the light of life. John 8:12. Psalm 18, 1-3. I will love you, O Lord, my strength. The Lord is my rock and my fortress and my deliverer. My God, my strength, in whom I will trust. My shield and the horn of my salvation, my stronghold. I will call upon the Lord, who is worthy to be praised. So shall I be saved from my enemies. Psalm 27, 1-5. The Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear? The Lord is my strength of my life. Of whom shall I be afraid? When the wicked came against me to eat up my flesh, my enemies and foes, they stumbled and fell. Though an army may encamp against me, my heart shall not fear. Though war may rise against me, in this I will be confident. One thing I have desired of the Lord, that will I seek, that I may dwell in the house of the Lord all the days of my life, to behold the beauty of the Lord, and to inquire in his temple. For in the time of trouble he shall hide me in his pavilion. In the secret place of his tabernacle he shall hide me. He shall set me high upon a rock. Psalm 18, 28-30. For you will light my lamp. The Lord my God will enlighten my darkness. For by you I can run against a troop, but my God, I can leap over a wall. As for God, his way is perfect. The word of the Lord is proven. He is a shield to all who trust in him. Psalm 37, 4-6. Delight yourself also in the Lord, and he shall give you the desires of your heart. Commit your way to the Lord. Trust also in him, and he shall bring it to pass. He shall bring forth your righteousness as the light, and your justice as the noonday. Before we start our Bible study today, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong tagsa-tagsa ka kaugalingong kalag. Kung nanapa pagitay gitiner dihang mga sala, kini mahimo lamang babag sa atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. Let us confess, let us name, acknowledge, admit, enumerate, cite sa atong mga sala. Atong isugid ngadto sa tubangan sa Dios nga Amahan. 1 John 1:9. Nagatugon kanato mga magtutuo. Kung natay mga sala, if we confess our sins, he, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. O galang kanimo higalang wala pa'y kaluwasan, tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Mao lamang kinimpagi nga ang tao maluwas. Faith alone in Christ alone. Acts 16:31 nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa sa hilo magandam tas tong kaugalingon, let us pray.
Magampo ta, amahan mo nga Dios, nagpasalamat kami kanimo, nininglayan no sa mga higayon, kami makapadayon sa pagtuon sa imong pulong. Salamat o Dios sa imong pagdala ka namo ning dapita. Sa mayong panglawas o askil pang among panlihok-lihok o pa kami kalantip sa among pangunahuna. Kining gumikan lamang kini sa imong gugma, sa imong kaluoy, sa imong kortesiya o sa imong grasya. Salamat ning tanan o Dios. Bisan pa ning among Bible study through the YouTube, ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Salamat ning tanan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato mga subscribers, mga higala nga nagasunod na nining atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. O kaninyong mga igsoon diyan ni Kristo, fellow believers, welcome kaninyong tanan. Okay, so here we are once again, gumikan lamang sa grasya sa Dios. Atong ipadayon ang atong pagtuon nining atong topic nga giuluhan, the Great Power Experiment. Ug ato namang nasayran nga gikinahanglan ang paghimo og eksperimento. Kini atong gibuhat. We are experimenting, and we know already the meaning of experiment. It is an operation undertaken for the purpose nga madiskubrihan ang usa ka butang nga wa na to mailhi, wa na to masayri, or of testing sa usa ka prinsipyo, sa usa ka kanang supposition or an effect. Og mao nga ang atong giduputan karon is the doctrine that experiments. Okay? Bahin kini pag-eksperimento sa dakong gahom. Okay? Kaya ato man gihubad kining Great Power Experiment ang pag-eksperimento sa dakong gahom. Pagsuway kini sa pag-eksperimento. But as far we are concerned, in doctrine, this is only clarified duha ka power experiments sa hypostatic union ni Ginoong Jesucristo ug ang panahon sa simbahan. Okay? So, atong ipadayon ang atong gibiyaan kagahapon. Okay. Naghisgot kita kagahapon mahintungod sa protocol. So, unsa to ibuti sa protocol? English word kini ha. Protocol means doing the right thing in a right way, not otherwise. Now, kitang mga magtotoo gimanduan sa pulong sa Dios. Pinagis pulong sa Dios nga papuyon kita sa sulod sa atong protocol plan of God or operational divine dynasphere. Aron kita magmainawaton kita kang Ginoong Jesucristo. Magmaawaton kita so that kitang mga magtotoo makakabot and acquire the tactical victory. Mao man nga atong tumong karon. Our objective is to reach this tactical victory. Hinumdumi nga ang balang Espiritu Santo mitimbre kanatong mga magtotoo at the point of salvation. Hinumdum ka ba sa akong gi-explicar kanimo bahin sa sealing of the Holy Spirit? We are sealed by God the Holy Spirit at the moment of salvation to indicate that we are personally and privately owned by God. Gipanag-iyahan na kita sa Dios. Wa na'y makaagaw kanato gikan sa iyang mga kamot. Kay kita anak naman kita sa Dios o mao tong gibuhat sa Espiritu Santo at the moment of salvation, agitimbrihan kita sa balaang Espiritu Santo. So even if the Holy Spirit is inside our body, nagihapon kani atong kinaiyang magasasala.
ayaw po na kalimti. So na atong giingon nimo nga na ay away nga espirituhanon. There is a fight. O it is an inner full-scale battle. Gubat gyud. Ang gitawag sa doktrina nga angelic conflict. Now, unsa may atong hinagiban? It's the sword of the Spirit, which is the Word of God. Kini nga atong itun-an adlaw-adlaw, mao lamang kini ang atong hinagiban nga atong magamit batok ni ining atong kaaway nga of course nga atong kinay magasasala usam ning ahente ni Satanas. So mao na anong kita magmadinaugon batok ning atong mga espirituhanong kaaway din paggamiton kita sa Dios sa iyang mga pulong. A believer can only make use of God's power pinagi sa pagtuon nining maong gahom. Hinumdum ka ba sa atong memory aid nga Operation SLBA, Study, Learn, Believe, and Apply. O ang PMA, Perception, Metabolization, and Application. O guban pa. O ipagamit sa Diyos kining maong gahom to combat our enemy. O gikinahanglan usab nato ang discernment. Unsa may bot pasabot sa discernment, kita maka alinggat dayon sa sayop, maka distinguish kita. Okay? Maka sabi binisaya sa pag-distinguish, mailhan dayon nimo. Kini sayop, kini husto. That's discernment. So discernment is needed nga dili kita malinglan ni Satanas. Kay si Satanas mao man ang nagunang kaaway sa Dios o kanatong mga magtotoo. Now, mao nga let God the Holy Spirit metabolize sa doktrina nga atong gitun-an, atong gikatunan, atong gituuhan ug atong gigamit. Thus, God becomes real to our life. Mao kini ang paagi nga mahimong tinuod yun, maklaro og tin-aw na yun ang Dios sa atong kinabuhi. And this is how to experience the power of God. But always bear in mind, hinumdumi pod, we have to keep on keeping on sa atong espirituhanon nga pagtubo, pagbuylo sa atong spiritual momentum. So, ayaw kalimot sa doktrina sa rebound. Rebound and keep moving. Ayaw paghunong, inikuman ni mo rebound, mao na na. No, padayon. Just keep moving. Kaya ang procedure yun ni mao nga rebound and then keep moving. Okay? So, sa atong pagpadayon ni pagpadayon sa atong spiritual momentum, we keep moving in our spiritual life. Okay? Keep advancing pinagi sa pagkamalahotayon, masigihon, magkugihon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. That makes us humble, so we become teachable. Na. Kay kinsa man tong mga hugpong mga katawhan nga lisod tudluan, kinsa man. Mangutana ko nimo, kinsa may mga hugpong mga katawhan nga lisod tudluan. Tubag kadtong mga mapahitason. Right? Kay kung mapahitason ka, maingon man ka nga, mas naibaw ko kay niya. You see? So, nagpakita ka na siya mong pagkamapahitason. Huwag ka magpakita siya mong pagkamapaubsanon. You see? Kaya wala naman kay doktrina. Kaya mo na ang resulta. So, sa atong pagpadayon, rebound, keep moving, padayon ito sa
advance spiritually, then that will lead us to being humble, and so we become teachable. Remember, the rate of learning must exceed the rate of forgetting. Nainom ka pa panini, taon-taon na tang naghisgot ni ano. Ang sa bot nining maong prinsipyo mao nga ang kapaspason sa atong pagkaton kinahanglan mulabaw kini sa kapaspason sa atong pagkalimot. The rate of learning must exceed the rate of forgetting. Now, kining tanan nga mga butang we are talking about is just a result. Resulta lamang kini sa atong spiritual momentum. Di man ina. O also, ayaw kalimot nga in this tactical victory, we need the following. We need the following. Aron ato makabot king tactical victory, maangko nato, we have to have the following: filling of the Holy Spirit. Kinahanglan mapunan kita sa Espiritu Santo. Ug nahibaw na kag-unsaon pagpapuno sa Espiritu Santo. I hope, kini very basic man kini. I hope na sil-sil na gyud na nimo diha maayo nga ang paagi nga kita mapunan sa Espiritu Santo maong paggamit sa 1 John 1:9 principle, the rebound technique, aron kita maunsa makabalik ngadto sa atong pakigambitay sa Dios, fellowship with God, and filling of the Holy Spirit, mapunan kita sa Espiritu Santo. So mao na, in fact, that is the number one problem solving device mo ni naguna kaning rebound. It's rebound kay automatic ka man humani mo rebound, automatic ka nga mapunan sa Espiritu Santo. Unya ikaduha na atong gikinahanglan is spiritual momentum. Pagka mapadinayunon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, nini nga atong ibuhat adlaw-adlaw. Way palta adlaw-adlaw gyud kita nagatuon sa pulong sa Dios. Ikatulo, nga atong paggamit na nining napulo ka mga paagi sa pagsulbad sa mga suliran, God's 10 problem solving devices. Unyang ikaupat, ang atong pagsud sa espirituanon nga unsa pagkahingkod, mao ni dapit nga ipakabot sa Dios kanato. Enter the spiritual adulthood area. Unya ikalima nga kita maokupado na ni Ginoong Hesukristo. Ug ang ikaunom, renovate our mind, pinaagi sa post-salvation epistemological rehabilitation ug uban pa. Mao na. So atong bag-ohon ang atong panghunahuna. Be not conformed to the pattern of the world, but be transformed by the renewing of your mind. Pulong sa Dios nagsulti niya na. Now, kung balikon kini maong prinsipyo nga, dili kita makakinabuhi sa espirituhanong panginabuhi in the human method. Dili na to makinabuhi. Pinaagi sa tinawhanon nga mga pamaagi. It can only be lived through spiritual method. Iyaha sa Dios. Hinumdumi that the Christian way of life is a supernatural way of life. Dili kasagaran nga matang paagi sa pagkinabuhi. Also remember yadtong seven requirements in the Christian way of life. Inumdum ka ba? 7 ka mga butang gikinahanglan
niining espirituhanong pagkinabuhi. Ang nag-una gyud ini routine nga mao na ninaandan. Okay? Ikaduha nga atong ipahiluna ikanang i-organize ang atong kinabuhi. Kinahanglan mga panginahanglan kini mga requirements. Ikatulo nga kinahanglan ang imong pasiuna husto ug tukma. Your scale of values, your number one scale of values should be the Word of God. Ikaupat, unsa ang imong paghimog mga desisyon sulod kanang imong paghimo niya ng desisyon adto nimo himuha sa sulod sa imong operational divine sphere, which is unsa the power sphere. Unya ang ikalima ang imong pagkamalahotayon, ikaunom ang imong pagkamakugihon. So mao ni ang mga requirements sa Kristohanong paagi sa pagkinabuhi. Ako kanang giingnan nga dili ni kasagaran kining maong matang sa pagkinabuhi. That's why to live the Christian way of life is not a joke. See, mao na nga ang Dios is dead serious to His word. Seryoso gyud ang Dios. So we have to be serious usab sa atong pagtuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw. Now, kay hinumdum ka sa atong gihisgutan kagahapon, when we are not doing the right thing in the right way, then unsa? We grieve atong gisakit, then quench or quelch the Holy Spirit. Atong gisakit o atong gipaong. Kay bawo na pagkakunsay pasabot nining quench or quelch, gipaong nato ang suga sa Espiritu Santo atong gipaong. You see? Ug ato pag yung gisakit because we are not doing the right thing in a right way. So you can see here how critical these things are. Critical kayo. So, all of these things, hinumdumi, grasya kining tanan nga itong gipanghisgutan. And grace, as we know, is what we do not deserve, we do not work for, nor do we earn. Mao ka na ang grasya. Grasya kining atong pagtuon sa pulong sa Dios nga nagaginawa pa ta, nagkakaon ka kitag husto rong adlaw. You see, kining tanan grasya. It's all kanang gibuhat kini sa Dios alang sa atong kaayuhan. So mangutana ko nimo unsa may basihan for the extension sa Great Power Experiment alang sa mga magtotoo niining panahon simbahan. It is the baptism of the Holy Spirit. Ang pagbautismo kanato sa Espiritu Santo mao ni ang basihan for the extension of the Great Power Experiment for every church age believer. Acts 1:8 nagaingon, the Holy Spirit will come down to baptize us. Now, speaking about baptism, unsa maning baptism? Kining word baptism, transliteration ni sa original nga Grigong pulong nga bapto, baptizo. Okay, kuha nato ng baptizo. Kining baptizo, nagkahulugan kini sa in English o to identify. So, both pasabot di ay kining baptism is identification. You see? Niyang anang higayon nga mituo ta kang Ginoong Kristo nga atong manluluwas. We were baptized by God, the Holy Spirit. Okay? Ang both pasabot niya na
kung imo gyud nang literal nga mura ba og punit ka sa Espiritu Santo o gibutang ka ngadto kang Jesucristo nga ikaw ma-identify, mailhan ka na kang Ginoong Jesucristo. That is baptism. Ang buot pasabot, bautismo. Ako ang taga-ehemplo, very vivid example. Magkuha ka sa kalibrong dako. Okay, bisang gamay lang nga libro. Nya magkuha ka og piece of paper. Piece of paper. Nya imong i-insert, okay? Imong kanang unsa bay binisaya sa insert. Imong isuksok, okay? Imong isuksok kanas maong libro og sirhe ang libro. Okay? So inigsira nimo sa libro, imong itaklop, wala kay makitang papel. Basta di na ka makakita sa papel nga imong nagitaklop o imong kanang insert niya itong maong libro. Kana pagulagway sa baptism, ang papel nga kanang piece of paper nga imong gisuksok na bautismuhan sa libro, identified with the libro. Kung tanawon nimo ang libro, magkakita pa ba sa papel? Di na. Mao ka na ang may tabo sa magtutuo nga, usa ka tawo nga motuo kang Ginoong Jesucristo. Diha ma-identified siya kang Ginoong Jesucristo. Di na mo tanaw ang Dios Amahan diha nimo nga kondenado o kanang hukman, hinukman, dili. Tanawon ka sa Dios nga Amahan, ikaw na matarong na. You are justified, redeemed, justified na matarong na. Kasabot ka. So mo na ibot pasabot sa baptism. Ug kita nga mga magtotoo, we were baptized by God the Holy Spirit at the moment we believed in the Lord Jesus Christ. O kining maong baptism of the Holy Spirit is the basis for the extension of the great power experiment alang sa matag magtotoo nga nasud niining panahon sa simbahan. Ito itong Acts 1:8, the Holy Spirit will come down to baptize siya ang baptize nato, nagaila ka nato ngadto kang Ginoong Jesucristo. Now, ang matag magtotoo niining panahon simbahan, the church age believer is already an heir, manununod, and the joint heir of our Lord Jesus Christ. Joint heir. Kauban, okay, nga manununod. Kauban ni Ginoong Jesucristo. But even if we are heirs, mga manununod na, aduna kitay angay-angay nga mga kahigayunan o angay-angay nga mga kanang pribilehiyo. We have equal privileges and equal opportunities. We cannot receive this inheritance even if we are heirs. Kung kita kanang napakyas sa pagtuman sa mga requirements sa Dios for us to meet. Kasabot ka? Kaya na may kasabutan, kinahanglan man atong tumanon ang mga requirements. Na requirements aron atong madawat kining atong escrow blessings, inheritance didto na sa eternidad. Bisan todo kita mga heirs and joint heirs ni Ginoong Jesucristo, we cannot receive this inheritance, escrow blessings in the eternal state kung kita mapakyas. Mao na. Aron dili kita mapakyas, padayon every day magtuon tas pulo sa Dios, magapatubo sa atong kalag. So, to sum up,
If we are negative, no time, why interest, why pagtuon, why pagpanumbaling, why gugma, why gana, sa pagtuon sa pulong sa Diyos, we cannot receive our inheritance. But of course, we will be in heaven. Of course. Di naman nato na malalis. Kitang tanan tumas langit. Kay luwas man ta. Apan, o na nakaapan, wala tayo escrow blessings. Wala tayo inheritance nga madawat nga naman. Because we did not reach the capacity righteousness nga gikinahanglan in God's standard. Nagasabot ka ba? Na may standard ang Dios, na may iyang sukdanan nga atong kabuuton. I mean, we have to meet the requirements for us to meet. Mao ni ang pagi nga kita nagatuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw. Sa wa nagyoy hunong, kay mao man kini ang pagi nga atong matuman ang iyang plano sa atong kinabuhi. Mao ni ang atong goal. Now, so while we are still here in phase 2, nga gitawag og kanang, of course, phase 2, yung kaduhang bahin sa plano sa Diyos, we have to redeem the time. Fix our eyes on our goal. Unsa may atong goal? Spiritual maturity. And we have to follow the rules ni ining protocol nga plano sa Diyos. Sama pananglit sa na magyoy mga rules sa bisag unsang mga paugnat kusog, di ba? Like following the rules in any game. Kay kung di ta mo sunod, disqualified ta sa game plan. See? So do not allow yourself to be disqualified in the game plan. Remember the protocol plan of God. A right thing done in a right way. Ayaw nagkalimti. But don't forget, sa great power experiment ni Ginoong Jesucristo sa iyang hypostatic union o sa atong panahon karon, panahon sa simbahan. Si Ginoong Jesucristo, before He ascended to heaven, promised the disciples, misaad siya, ngadto siya mga disipulo nga, ang Espiritu Santo mukunsad is going to come down aron sa pagbautismo kanila. Romans 8:16-17, the Holy Spirit will testify that we are heirs as children of God. Manununod. Kining children, gisgutan diya, children of God. This means teknon. Ang buot pasabot sa teknon, learned, guided by God. Guided, inagak. Sakto ba na binisaya? To guide is pag-agak. So mo na, it's true nga kita mga magtotoo, mga manunod sa langit, but we cannot receive our heirs atong panulundon if we do not meet its requirements. Ayaw na gyud nakalimti. Okay? Ako ning ibalik-balik aron di na gyud makalimtan. Our being heirs, ang atong pagka-manununod, does not mean nga automatic kitang makadawat sa atong inheritance nga escrow blessings. No. Dili. Wa na magpasabot. Dili kita ma-automatic nga makadawat sa atong inheritance without following the rules to be able to receive it in the eternal state. Tuwag iandam na sa Dios sa kaniyang tunga pang tanan bisan pa sa atong pagdawat ni Ginoong Kristo diha magsugod gyud sa paghatag sa Dios niining maong inheritance nga kita nahimong heir, mga manununod kauban ni Ginoong Kristo, joint heirs ni Ginoong Kristo, o tuan ang inheritance gitagana giandam na dito sa eternal state
apan dili ka na nato madawat automatically, dili, without following the rules to be able to receive it didto sa eternal state. So, hinumdumi usap nga ang unsa may tawag niya itong plan of God didto sa daang pagisaad. Unsa may tawag sa ilang plan of God? Gitawag kadto og ritual plan of God. Okay? Ritual. Karon, niining bag-ong pagisaad, unsa naman ning maong plano sa Dios? Gitawag na ni karong protocol plan of God. Ayon na ni kalimti, ha? In the Old Testament, the plan of God was called the ritual plan of God. In the New Testament, the plan of God now is called the protocol plan of God. Ug ato usab nga nakatunan nga kining panahon sa simbahan is a mystery age. Mystery, tinago. Now, so, kining mga doktrina nga atong ginatun-an nining atong panahon sa simbahan in the church age, gitawag kini og mystery doctrines. Kining karon nga atong gipangisgutan. Mystery doctrines. Now, in the Old Testament, sa daang pagisaad, ang mga magtutuo niyadtong panahon na nagasunod sila sa Mosaic law, the law of Moses. Now, in the New Testament, kitang mga magtutuo nagasunod na kita sa law of the Spirit, nga mao ang royal law. Ayaw po nagkalimti, ha? In the Old Testament, believers follow the Mosaic law. Karon, we believers follow the law of the Spirit, which is the royal law. Now, by the way, akong isalot gamay kining mahitungod dining tulo ka codex. Okay? Codex 1, Codex 2 ug Codex 3. Ang Codex 1 mao kini ang bahin sa napulo ka mga sugo, the Ten Commandments. Ang Codex 2 mao na ni ang pagka-espirituanon, spirituality, Codex 2. O ang ikatulo, Codex 3, mao na kini ang establishment, ang mga tinukod. Okay? Now, kining musunod, the following did not exist dito sa daang pagisaad. Wa ni dito. Kaning portfolio of invisible assets. Wa man na dito. Kining God's 10 problem-solving devices. Wa man ni dito sa Old Testament. Ang grace apparatus for perception. Wala dito. Ang rebound. O uban pa. Wala. Karon lamang kini. Mao bitaw akong giingon nimo nga this is the age of equal privileges and equal opportunities. Labihas pagkabulahan nato nga mga magtutuo nga nasod ni ining panahon sa simbahan. Anyet, walang nimo ni panumbalinga. Walang nimo hatagi og gibugaton sa imong kinabuhi. Kini nga atong ginabuhat pagtuon sa balaang pulong sa Dios. Remember, all believers in the church age are royal priests. Kitang tanan mga magtutuo nining panahon sa simbahan, mga harianon kitang mga saserdote. All church age believers, all are indwelt, gipuy-an kita sa Espiritu Santo. Know you not that your body is the temple of the Holy Spirit? Indwelling niya, indwelling. Pagpuyo. Lahi ang infilling. Ang infilling is pagpuno. Ang indwelling maong pagpuyo. So, kita mga magtutuo. I mean, ang mga magtutuo dito sa daang pakigsaad in the Old Testament. Sama nila ni Abraham, ni David, ni Jacob, o uban pa.
They were endued by the Holy Spirit. Endued. Ang ilaha, endowment. Apan karon atong panahon sa simbahan, indwelling. You see, nakita ni mong diferensya? Ang ilas Old Testament, endowment. Karon, church age, indwelling. Now, once they sin, atong panahon ang Old Testament believers, once they sin, sa diha nga sila makasala, the Holy Spirit departs from them. You see? Muhawa ang Espiritu Santo. Apan kanato, nining panahon simbahan, dili man muhawa ang Espiritu Santo, kaya nagapuyo naman diha sa atong lawas. Kasabot ka? Masakit lang siya kung sa panahon nga kita makabuhat og sala. Namo nang diferensya. Apan dili tabiyaan. The Holy Spirit indwells our body. Now, mo ni ang great power experiment nga atong gitunan. By the way, what is the difference between modus operandi and modus vivendi? Now, kini nga atong gisgutan ini. This is a pagasundo nato to function in the protocol plan of God. Okay? Unsa may pasabot sa modus operandi. Kining modus operandi ang paagi. Di kanang protocol. Synonym naman sila ang paagi. Okay? And what is modus vivendi? Ang modus vivendi panagawi sa kinabuhi. You see? Vivendi naman na. Now, ang resurrection ni Ginoong Kristo, ang iyang pagkabanhaw, is what gives us the lifestyle panagawi. Okay? So, diha sa Colossus 3:1, if you have been raised with Christ, kung ikaw gibanhaw na uban kang Ginoong Kristo, then ang atong lifestyle should be based on heaven, living the life in the light of eternity. Mao na yan. Kaya kita gibanhaw man kauban ni Ginoong Kristo. Gibanhaw ta kauban ni Ginoong Kristo niya atong panahon nga atong gidawat siya nga atong manluluwas. You see? Positionally. So, we have been raised with Christ. Then our lifestyle should be based sa langit nun nga mga pamaagi. Living life in the light of eternity. So, the great power experiment ni Ginoong Kristo sa iyang hypostatic union, mao ang pagtukod sa simbahan, panahon sa simbahan, the church age, the establishment of the church age. The great power experiment sa hypostatic union is the one that separates the age of Israel and the church age. Na kanang bahin. Separate. What power that resurrected the Lord Jesus Christ? Unsa man gahuma ang nakapabanhaw ni Ginoong Kristo. The same power is being left to us. Church age believe. Power of the Holy Spirit. Okay? Mao ni ang great power experiment nga itong gisgutan. So, ang gahom nga pabanhaw ni Ginoong Kristo, mao ang gahom sa Dios Espiritu Santo ug sa Dios nga Amahan. Og the same power, susamang gahom, gibilin kiningan hikanato nga mga magtutuo sud nining panahon sa simbahan. Kining maong gahom is from God the Father and God the Holy Spirit. Ayaw nagkalimti. Gikan sa Dios nga Amahan ug sa Dios Espiritu Santo. Kining maong gahom. Ug ang plano sa Dios sa ato nang naibawan is perfect. Kaya only a perfect person can produce a perfect plan. Right? Since God is perfect,
His plan is perfect. Gusto? Ang plano sa Diyos does not change. Dili mo usab. Whether or not man accepts it. Dili mapiktahan. It will remain perfect. Kasabot ka? So, kung balikon nga, God's plan does not change. Whether or not you, member of the human race, accept it or not. Na mo ni ang plano sa Diyos gitawag og protocol. You see? That makes it a protocol plan of God. Only inside the DD, Operational Divine Dynasty, nga ang mga magtotoo makatuman ni ining maong protocol nga plano sa Diyos. Kasabot ka? Only inside. Outside of it, dili. Wa tay mahimo sa pagtuman ug pagkinabuhi sa espirituhanon nga matang sa pagkinabuhi. So, kita mga magtutuo nga nasod nining panahon simbahan, mga sakop kita sa harianong panimalay sa Dios, oy. We are now aristocrats. You see? We are supposed to know the royal family modus operandi and royal family modus vivendi. Panagawi. Paagi ang modus operandi, paagi. Modus vivendi, panagawi. The Christian way of life, kung ano ba nagisubli na po, is a supernatural way of life. And as such, it requires a supernatural way of execution. Kung unsa naman ang gidekrito sa Dios, will never ever change. Dili na. Unsay gisuwat diha sa iyang divine decrees, di na mapapas, mawagtang, dili na. That proves how perfect His plan is. All that happens to man has already been programmed dito sa divine decrees. Kasabot ka ba sa kung para tinaw nimo? O why tao gyud ang makausap sa plano sa Dios? Wala. There is no place of human dynamics in God's perfect plan. Kining great power experiment gigamit kini sa pagkatao ni Ginoong Kristo during the first advent. Una niyang paganhi. And the Lord Jesus Christ has left kining great power experiment nganhi kanatong mga magtutuo sulod nining panahon sa simbahan. Kung balikon, nga why makatuman sa protocol nga plano sa Dios without this great power experiment pinaagi sa pagpuno kanato sa Espiritu Santo sulod diha sa operational divine dynasty. The protocol plan of God emphasizes, nagahatag og empasiya nga paggamiton kita ni ining Dios nun nga gahom power, the Word of God. The Word of God is unsa alive and powerful. Ano sige na to bat-bat sa dili pa kita magtuon sa pulong sa Dios. Now, when we talk about the great power experiment, it means divine power. Gusto? The protocol plan of God emphasizes aristocracy by storing up divine production. Atong ipundo. You see? We have to store up divine production. O kining kanang full power of God is available right now. Karon. So, nagasabot ka ba? Kini magamit nato 24/7, 365. For the Word of God is alive and powerful. Hebrews 4:12. Dinhi nato kanang ipadayon ugma. Dinhi kita mohunong usa karong adlaw ayaw sipyat sa pagsunod ni ini
ugma sa atong pagpadayon sa paghisgot bahin niini. Magampo ta. Amahan namong Dios. Salamat niini higayon nga imong gigahin alang sa among pagtuon sa imong pulong. Hinaot nga kinamahimong panalangin sa among kinabuhi, magamit namo kini sa mga adlaw nga pagkinabuhi. Salamat. Niini nga among Bible study through the YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo ang mong bugtong manluwas. Amen.